Manta guys. Apa? Saudara. Jarak belum ke. Binti warna hijau. Ganito sobrang diwata. Ang hilak ko. Bulat. Ganito na kapag yung kahumot gana. Invite siya atong bayad mo inom anak na Yan, tiwasan mo. Oh. Budget na, budget. Tungab ba ako na alik? Na inom ito yung tungab. Bet chocolate? Ha? Siyo. Ano ta guys? Sudan bulad. Namun siya Burot-burot sa dagat. Siwat naman. Sa buron-buron sa dagat. Sili. Ano na, mag-aag na yan. Boleh, akan gabi nila. What? Ano? Ang wala dito Ito ba? Ito balay mo. Hindi mo papagmula dire, bagkaon. Di binda. Buang mama, ito nana. Kok may tumutulingog magkaon. Kusara, patingog sa baba. Pitik nga si Mod Morito. Di buyagon. Yan na. Ah, wala. Tao na yun, balong yung tanak. Kisa po nung kakam. Saba kayo. Tiklulan nita. Ah, yung tikod sa kusara lagi. Pitik lang gusto na siya. Silence mode eh. Di mo mahilak. Mahilak ka. Samot mo tatagod. Bunala nung isamat. Ay, nihilak ka. Hilom. Kung ako nung hospital, bahala, busog ka. Ano? Siya ba pag hilom nga, bunalan ko ka sige. Hilom ba hilom niya? Duklon ko ka. Mo. Siya pag hilom. Ah, liklik ko. Sudah yun na. Ah, wala na silik-lik. Tapos, pang daan lik-lik ko. Wait, kuan ba? Way bunol. Ito, i-prepare. Way bunol silik-lik. Wala, pinuto eh. What lagi? Kurang, gani. Unang ko yan yun. Duwata. Diet is duwata. Kulang man. So, sige, magkutok. Kutok. Tapos kutok-kutok noon atong tambala. Atong, ano? Hindi mo na. Ay, paggutom. Magalang pagmantiyan ng DFM. Ano na? No. Sa dapod, hapon lang nainom sa dapod. Inanak kong pangsipan. Inanak kong pipik. Undangan mo. Wala, kasi kaon ka, sige. Na, bago ako maligo mo ba? Ilang din ka na. Ah, gutom kayo.
Dia mah apa itu kan? Sinabal nga bukan. Itu Gawas lang ganyan na kay pret kung kuan. Wala ko. Ha? Ayaw ko. Pisina ba? Ano, hapong. Diha na. tak. Dagan punya ka diwata. Gamay rebilin to may lagan ng bata. Dagan ka pre. Tek kok. Tek. Partaw. Yeah. Ganun, kagapon mo. Balit ang noodles. Ah, gamay di sa kaon man na suko. Ang kagwangan, dumot mo kayo. Tungam tong kalestron. Uli ito, mga ito, ano nagi. Sa poli ana nabuang siya. Sudah ako ng tubig. Wala.